adlaw. Aron masigurong luwas ang pagbiyahe subay sa pag-obserba sa kalagkalag karong tuiga subling nagpasidaan ang Davao City Overland Transport Terminal kung dikot nga hugot gihapon nilang ginapatuman ang no pick-up policy. Dinugtanong ginabawalan ng mga provincial buses sa pagwa ingon man sa pagpanaog og mga pasahero gawas sa bus terminal sa syudad. Tingwa niini nga masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa mga pasahero, PUV conductors ug drivers batok kriminalidad. Dinhi sa syudad nimutang ang mga lihitmong van terminal sa mga mall sa Bahada at bang sa usa ka mall sa Ecoland, sa Tulip Drive ug sa Turil. Pagisabang mong polisiya aron nga masigurong makalikay sa kolorum nga mga pampublikong transportasyon ang publiko. Mahigpit kay ta diri sa atuang sulod sa terminal and then pwede ra di eta mag-pick up diya sa gawas. Pero ako gihapon pud mutuo sir no nga murag walay maghulat nga mga pasahero along the highway. It's because diri pa lang daan sa atuang terminal there's a possibility nga puno na ang atuang bus. Padayon ang ginahimong inspeksyon sa mga personahe sa Ancillary Services Unit kon ASU sa mga sementeryo dinhi sa Davao City. Lakip sa gi-inspeksyon ang Lubugan Public Cemetery sa Turil, Davao City. Din ilang gipang sita ang mga vendor nga nilapas na sa dalan ang mga paninda nga bulak ug uban pangbutang. Busa pipila sa mga paninda ang gipang sibog o gipang plastar aron nga dili kini makaapekto sa dagan sa trapiko. Ingon man aron sab nga dili makabalda sa lihok sa mga tao nga gilaumang mudag sa sementeryo. Hinoon voluntaryo sab nga nituman dinhi ang mga vendor. Nalakip mamong lakang sa pagsiguro nga ginatuman sa mga vendors, mga sementeryo ang guidelines aron nga mahimong malinawon ang pag-obserba sa kalag-kalag karong tuiga. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.